Pastilan. Unsa may giari ninyo? Reunion o maraton sa chat? Asa na day ka? Mission na ba? Naamang ko sa akong reunion. Mga classmate ako sa una ba? Naa po ning isaw. Unsa kay gina-chat-chat ani ba? Ngisi-ngisi po. Class, pag-ready na mo ha, kay magsugod na ta karong taod-taod. Pastilan pati guard. Apil reunion. Grabe naman na oy. O Richard, unsa pa may ginakuan nimo dira? Ali na diri. Ay, sige ma'am. Sige ma'am. Sorry kayo. Grabe ni bayano eh. Gainar mo sige chat. Di naman mo reply. Kanina ra ka diya smile ba? Kinsay mo ka-chat? Ay, wala mit. Nauyab lang ako sa online ba? Na, ay kumpiyansa nang sa online meet. Daghan ra ba na scam ana? Ay, tinudan na giniiha mit. Kaya nag-send man siya picture. Bisan palagi picture lagi meet. Nya nag video call mo. Wala pa noon mit. Wa man mo na video call. Ay kumpiyansa oy. Ay, sigbaot mit ba? Nasuya man ka? Bahala ka dira oy. Basta nagstorya ko si mo ha. Kim, ali sa diri ah. Yes, ma'am. Unsa pa ito imong talent? Modeling, ma'am. Okay, modeling. Since wala pa man ang inyong isa ka classmate na si Gregorio, pasiklabi sa sila sa imong talent. Sige, ma'am. Sure. Yahoo! I know I may be young. May chika pa kipitpon ko ano. Saknit ba? Tanong ko lang ba? Na. Dili, lagi ko. Pitpon ko ano ni Georgia ba? Georgia nga. Basi gurihin na. Wapa pagkikitaan na oh. Na, kato ko'y gwapa. All the people look at me like I'm a little girl. Yung buntag mga classmate. May bago na gyud kinit ba yo? Nalaki na gyud ba? Ramel habas tingog. Mo di jud gumuto ba nalaki ni. Kurbaha uy. Oh, nganong karon ra man ka Kenneth? Ay pasensya ma'am, nabuntagan ko panglaki. Ha? Unsa? Napulo ko sa work. Mas hawat pa ko ana, pasikat. Mga student, clap your hands. Okay student, isa na lang yun ang atong gihulat. Sa listahan diri, wala pa si Gregorio. Saan mo Gregorio? Kinsa man ang Gregorio? Gregorio? Buto ko kailan si Gregorio ba? Guard, kinsa man ang Gregorio guard? Ngunit kusog mo ambak pa din sa una. Tay sabi. Ato sa doon yung tawagan ko kinsa ginisikuan, Georgia? Ayo ba? Ay, tawagi ba? Maulaw ta. Ay sa ba? Nag-ring na oh. Para may bawa na to ba? Sa mukha sig pa na magkuloy. Ibili lang ko ng party sa balay. Hello. Di, pasin mo to bago? Georgia? Hello? Anong ka dahil? Dahil, basta ka. Kini, padunong naman naglag. Gregorio, ikaw rin yung Georgia. Ang isa pa, may lang gwapa. Si Georgia. Georgia. Yatay ka! Ikaw din sa Georgia! Yatay!